Haka ni bagong silingan to, di ba? Oh, ngano ta pre? So baka nag Wilbur ba? Ah, to Wilbur. Bilman ka ba pre nga dito mi sa eskina? Oh. Nya oh, kadunahan man gikan man sa gawas. Oh. Kuyo insa, ingon sa nako nga, Brad. Uy ga to eskina. Kuyo sa taon ko kay bawang kang gikan sa gawas. Oh. Namasin sa taon ko ba? So pag-abot na mo ninyo, order siya. Ano mo pakas nga kaon niyo ba? So, pag humakaon na mo, yan na bitaw na siya nga. Kanang pre, kanang ikay mobayad sa imong gikaon ha. Di ka malain na na. Niyubos biya ako. Ina ko butasan Oo lagi. Siya pa'y naghagdan ako. Nga, ato tas kina na. Siganda ikaw pa ibabayad sa imo. Ako'y pabayad. No, may may pa ko. May ginakada akong kwarta kong wa pa lagi. Kada kong ulaw na ko. Ina. Oo, siguro ma. Dadun pa ko sa kuwan na. Oh, mo gyud. Kung makabayad ta. Kuya gumanduha ko niya. Karon sinanghagan. Bawa, lagi. Karon, Ikaw babayad. San? so kad karon pre. Di na jud ko makikuyog ka na niya kaya ako di pabayad. Wala ayo dito dai. Oo. Sobra katikalon. Oy. Ginahan ko nga. Marik, Oh. Oh, mura mo kag nak mura mo kag suko lagi. Eh, nasa guyo ko ato. Ano man? Katong di ka sa gawas ba? Kung di ka sa gawas ba? Yung mga gipakuyog ko niya nga, tapos eskina nga. Pag-abot ako dito, nga mi. Yan naman siya nga, pag humagkaon na mo niyon siya. Kanang, kanang yung gikaon ba, ikay bayad ha? Malalain ko, kung wa po kay kwarta, yung patay ko. Gamak lagi. Huwag Ito yung hilar batasan ni Mo gani. Tuwana le. Hugas ng plato dito, paita, hugas ng plato nito pati ha. Lagi nakdako na. Maayo lang eh. Gamay, oh. Si Wilbur mo ka. Wilbur lagi. Burit mo to, grabe. Ginga gingana siya. Oh, so karon, so karon pre. Sa tinuod lang. Makita man niya. Mulhay na gyud ko. Oh, ayaw gyud. Mulhay gyud ko. Klaro ba dito eh, galing ko to sa to samok. Ah, Na bahala dito siya. dai. Oh. Ada ito pre. Malayo. Nya, Sige, aris ako ah. ugi. Asam di ka? Balik ko samo. Oh. Nama Wilbur to. Sige, sige, sige. Akong gibiyaan Oh. ka dito ba? Uy, Uy, Viper. Oh. Ganyan ra ka di? pagtaon na. Ah, mo ko'y nadugay istorya dito li. Ikong Istorya. kuan ko no ka kanang nangaon ko no mo unsa to iya mga kuan daghan siya mga kuan oy ikaw buriton ko no kay ka. Iya iya ko nung tanang gasto sa kuan niya. Wa ko no kay wa ko no kay ayo ko no. Niingon siya na. Nah, mo ginadunggan ako dito. So, kay ayaw nga. Wa ko no kay ayo. Taka mo lang sa istorya eh. O ngay anak po siya nga buriton ko no ka nga ayo ko nung porma. Niingon siya na. Na. Na naingon ay. Mo tong giari ka kay Maigigeni mo yung mo istorya ni. na. Maigi ako na dunggan nito eh. Dito ni ari ko. Ingna siya. Oh, unsa man? Kadako lang yan tiyan. Atua, atua. Suod man mo. Ito ang Ingna. sige kay akong susiyon sa Ingna, niingon ko. Maniid ko dito. Ako ang atuon. Ay lagbalata. Lagi, lagi, lagi. Sige. Ya, yan lang ha, balik ni ko niya. Ay natulong na pre. Sige daw, pre. Labay naman tong time ah. Basta tantingin kay bawo na ko sa Karon. butasan. Okay ba ka? Ay natulong na eh. Oyo. Naagi Balik dito. ng Nagi dito, kuan Wilbur. Sa gamak. Nya. Unsa man? Ito, may anak mo siya nga. Unsa man? Gidako ko nung tiyan nimo. Mao Ingon siya nga. Kuripot ko ni kay ka. Kuripot. Dako lang tiyan. Nga, Nga, siya imo ba? ko- Imo ko nung buhok ko no, pinasagpa niya, way. Wagi. Paon na ko siya noon. Na, Mawag na. Iya punto eh. Wala may ingna, ingon si Binuang Ingon si Juan, ikaw nga siya kunoy gipabayad sa iyong pagkaon nga unta siya mobayad kay siya may nidana ko siya pa nag-order og pagkaon. Dagan ko na kay Ako kag may- dagan ko na kay kag-arte ko no, imo buhok pinasagpa niya, way. Ah, sagpaon no. Wa ko niyagi. Mawag na. Gumapag Sus! tuhana dito. Patukan tawa na. Ingna siya. Sobra siya ka hangol sa iyang kwarta unta siya abroad siya siya libre nako. Oh. Sam do magaag na akong tuhan na. Kita na nun nga tambay ra ta, kita na pabay ron. Atuon ako. Oh, ingna siya. Galing ko Ingna siya. dito. Eh, magiging sparring sa nako. Lah, igo siya silo silupatid nako. Sige, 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 Berik. Tuno ko. Bay, bur. Oh. Na, na si Balik pa ka. si istorya ni kuan ay. Si Kuan. Si Ikong ba? Ikong. Imo ko nung naong mura ko nung kurakol. Ah. Kurakol ko to, binuang na istorya da. Mayang poong nito eh. Imong naong ko na bro, kurakol nga ka. Kurakol, giilugan hinig babae. Pila ka po, kaya kurakol na noon. O, di ang istorya nga nito. Ano giayo? Gayo lang ko nung purma nimo niya. Nah, ambot lang ingon siya nga buriton ko na kay ka. Dako lang ko nung simod nimo. Nganong may tabo man na nga. Ako'y, May yang- ako'y buriton. Ako may abroad. Nah, yung poong nito. Nya Siyempre, maki-expiring ako niya kuno yung siya tanan nimo. libre. Ingon siya maki-expiring kuno siya nimo. Ingna na imong kuwan. Awa siya ayo. Mura Mura na. siya. Sige, ako ingon. Oh! Ingna nga. Ako wa sa kun hadlok. Balik na sa ko dito. Iya na, oh, murag ako lubot. Sa, Ingna siya. balik na sa ko dito ni. Balik dito. Na mo balik sa ko dito sakit tas tuhod na ko, bro. Balik sa ko dito. Tinuod na. Sige. Ako ang balikon. Kita sa tuhod ako. Sige, sige, ako ton. Ako ton. Oh. Uy, Oh, balik mo ka. Ya. Sana mo say, ano, mo na siya ngayon nga. man, Yambi lang ko nung naong nimo. lambi ang naong ay. Na, na. Tagway tawa na. Awa, tuhan. Nagway tawa na mong kabayo. Baga ko kay naong, baga ko Baga. kay lips. Ah, ah, magdiglugo kay, magaglips. Na, Pilipino biya ko. Magdiglugo. Mag-sparring siya nimo. Sparring sa man. Mm. Katilaw sa salupatid ako. Ako na, ako na kay Salupatid ako pre, taas na lagi pre. Ikaw ko na. Amo sa huwag tang Wako na kay, wako na kay toothbrush. Man ako, ha? Wako na kay toothbrush. Ay, minuuna. Magbuot ka noon. Nino to toothbrush, pinibusog. Ina siya. Wa siya ligo-ligo. Kabaw ko na. Bawa kayo. Ningon niyang asawa. Ligo ra ganahan. O ba? Oh, Kuya awa sa eh. da. Adto na sa ko dito. Balik sa ko. Oh, to, to. Na. Pag, ay paglugay. Ato na doon. Balik din ha. Oh, balik. Balik ko. Oh. Mor, Oh, nasa di ana sa siya nga. balik sa ka. Na gadako ko nung mata nimo. Dako butaw nga lugos manggalinig. Buka, dako ba kang mata? Ang Murmura sa di. Na, sok Siya dako mata. Pamawa. Ya, sa ako na Kaya istorya nga. Ya, Ako na may nuy na daw. ikaw ko na nga, wa ko na kaya ngay bunguton ka, bro ka kag lubot sa kuan. Bunguton. Lubot sa kok. Ako na may nuy na nadaot ang istoryahan nun. Ya. Siya pa'y akong gilibre atong nakawa. Oh. Yan balik sa ko dito. Ingna siya. Oh. Iyang naong murag panit lagay. Sa Oh, ingna. Aron. iyang naong bro palit lagay. Oh, murag panit lagay. Ingna siya. Ay mo balik na sa ko dito. Balik dito, ganahan ka. Kapuya. Sakit na tuhod ko binalik lagi ani bro. Kay ako, Sige, naglagot naging kuha na iya mga istorya. balik na sa ko dito. Nganong na imong Sige, tas tuhod na ko. Balik na sa ko dito ka. Wang tao ni. Sige, balik ko na ko. Balik dito, ganahan ka. Kung may mo ay nagbalik. Kuya. Oh, yo. Laos ka rin. Oh, sorry. Tama ka diha. Los. Laos ba? Ikapoy na ko ninyo eh. Laos diri. Lahos. Ikapoy ko. Na. Unsa man siya nga? Kamoy Baliw ko gingon niya bing ah. Dali. Dako siya itlog. Ha? Baliw ka to bi. Kamo ni sa pangadto nito eh. Kapoy na ko ninyo. Sige na siya dako sa itlog kita na ko. Siya naligo siya dito nagbitay ang itlog dako kayo. Kamo ni sa pangadto. Ah! Kapoy na ko. Buanga ni god.